Sa balita sa rehiyon, pinaagi usab ni karundang Bobby Brasiros. Namatod pa, naghatag og pahinungod og pakiguban sa kasubo ang commander sa 10th Aguila Division sa pamilya sa napatay nga sundalo. Karundang Bobby Brasiros, ihandos mo. Personal nga gibisita ni Major General Alben V. Luzon, Commander sa 10th Infantry Aguila Division, ang burol ni Private First Class Anthony Libuon sa Barangay Sabang, Arakan, North Cotabato niadtong Pebrero 1, 2026 aron ipaabot ang iyang pakigduig sa kasubo ug pagtawad sa naulilang pamilya alang sa Philippine Army. Gihatag usab niya ang opisyal nga pakig-condolence gikan kang Major General Leonard Peña, Commander sa 11th Infantry Alacnan Division ug Brigadier General Frederick Sales, Commander sa 101st Infantry Gagandilan Brigade. Bisan pa nga si PFC Libuon wala naka-assign ilam sa 10th IG, ay ang burol gihimo sulod sa area of responsibility sa division. Isip kani Brigade Commander sa Basilan, gipasiugda ni Major General Luzon ang iyang personal nga pagsabot sa kahimtang sa operasyon ug mga risgo nga gituman sa mga sundalo nga na-deploy sa maong lugar. Iyang gihayag nga ang pag-atiman o pagtagad sa mga nahulog nga sundalo ug ilang pamilya mula pa sa mga assignment sa unit ug nagpakita sa panaginip sunay o panagiusa sa Armed Forces of the Philippines. Si PFC Libuon namatay human gipusil sa usa ka armadong salarin sa lungsod sa Tico-Tico, Basilan. Aton sa pagbisita mipayag ang pamilya sa ilang dagkong pasalamat sa tabang suporta ug kaluoy nga gihatag sa Philippine Army ug kapwa sundalo. Gihatagan og pasinugog ni Major General Luzon ang serbisyo ug sakripisyo ng PFC Libuon pinagi sa pag-ampo nga pulong sa kahugpayan ug kasigurduhan sa padayong suporta sa ilang panahon sa kasubo. Para sa Radyo Ronda Balita Southern Mindanao, si Bobby Brasiros Jr. reporting. Daghang salamat karundang Bobby Brasiros.